Moabot sa 2 milyones pesos nga balor sa iligal nga drogas ang nasakmit sa kapulisan sa tulo ka naglahing mga anti-drug operation sa dakbayan sa Talisay, sudning Simanaha. Anang report ni Femari Dumabo. Nasikop sa Bypass Operations Provincial Drug Enforcement Unit sa Cebu Provincial Police Office ang 34 anyos nga lalaki nitong Miyerkules sa gabi Enero 29 sa Barangay San Roque sa dakbayan sa Talisay. Gila ang nasikop sa alias nga Liven, usa ka basketballista. Apan matud pa, minus na ang kita sa mga paliga. Hinungdan nga nag-sideline matud pa sa pagpamaligya o ginadiling drogas. Nasakmit gikan kaniya ang 170 gramo sa ginudahang shabu nga gibanabanang mobalor sa 1.1 million pesos. Samtang nitong Lunes, nasikop usab sa Talisay City Police ang usa ka habal-habal driver human siya masakmiti og dulan sa 200,000 pesos sa shabu sa Barangay Kandulawan, Talisay City. Gila sa alias Nelson, 35 anyos ang dinakpan, taga Barangay Buhisan sa dakbayan sa Subo. Sa intel monitoring sa Talisay City Drug Enforcement Unit, ilang nasuta nga gawas nga moabot sa Talisay City sa pagpamasahero ang sospek, mamaligya usab siya og ginadiling drogas. Nasakmit gikan kaniya ang 25 gramo sa shabu nga mobalor sa 170,000 pesos. Nasakmitan usab siya og 45 pistol nga may tulo ka mga bala. Kasong pagpamaligya og nadiling drogas og mga kasong pagupot og dilisensyadong armas og violation sa COMELEC gun ban ang gipasakang kaso batok sa dinakpan. Samtang wa makalingkawas usab ang amahan ug anak nga taga Barangay San Roque, Talisay City, human sila masakmiti sa Talisay City Police ug dulan sa 700,000 pesos nga balor sa iligal nga drogas. Parehong migamit sa alias Jerry ang amahan ug anak. Mangingiha og baboy ang 47 anyos nga amahan nga giilang high value individual, samtang ang 18 anyos nga anak usa ka e-bike driver nga giila sa kapulisan nga street level individual. Nasikop sila niadtong Enero 23 sa gabi. Matud pa ang pangalan sa amahan ni Tumaw human kanunay kining isulti sa mga dinakpan sa Talisay City Police. Nasakmit gikan kanila ang usa ka gatos nga gramo sa shabu nga mokantidad sa 680,000 pesos. Kasong pagpayuhot sa nadiling drogas ang gipasaka batok sa amahan ug anak. Uban ni Rod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.